Council of Teachers and Staff of the Colleges and Universities of the Philippines mi pagawas o giniusang baruganan kabahin sa kamahinungdanon sa continued learning o ang kahimtang sa mga private schools. Gipasukip sa ilang official statement ang mga possible interventions nga himuon aron mapadayon ang pagpatungha karong tuiga nga dili usab mabutang sa risgo o matakbuyan sa COVID-19 ang mga kabataan. Nabalaka ang Kotiskop sa mga kasayuran nga ilang nahipos nga may mga tunghaan nga nanaktak sa mga magtutudlo. Nanawagan usab sila sa mga ahensya sa gobyerno sama sa Department of Labor and Employment, sa Commission on Higher Education o CHED, TESDA o Department of Education nga matutukan ang dakong hulga sa panginabuhian sa mga teachers o mga magtutudlo. Pwede ba transparent sa amo sa inyong financial capacity? Tanaw na mo kung unsa yun kadako ang impact na nabuhat sa COVID diha sa inyong financial resources kay ana jud ka magtinabangay man ka sa